Father Roderick Kiking Pisaras, ato nga buutan nga padikura. Reverend Father Mario Rinca, atong maabtik o buutan usab kayo nga parochial vicar o direktor sa ato ang St. Nicholas Academy. Mayor Randolph Ang, o gubang mga kadagkuan sa ato ang lokal nga pagamhanan nga kanunay nagsuporta sa mga kalihukan sa atong parokya. Kamong tanan nga mga ginsakupan sa nagkadaiyang choir sa parokya, banda o grundalya, mga igsuon ko diha ni Kristo. Malipayong adlaw kanatong tanan. Tungod sa gasa sa maayong kinabuhi, atong daigon o pasalamatan ng Diyos sa masipang pakpak. There is this beautiful quotation that says, generosity is not measured by how much we give away, but by how much we keep for ourselves. Nga sa ato pa, ang kamanggihatagon dili masukod sa gidak-on sa atong gihatag, kundili sa gidak-on sa atong gibilin para sa kaugalingon. Mga igsuon, sa Ebanghelyo nato karon from the Gospel of St. Luke, chapter 21, verses 1 to 4. Si Kristo wala makadaig sa mga dato nga nanghulog sa ilang mga dagkong gasa dito sa panudlanan sa templo. Ang iyang gidaig mao ang usa ka kabus nga biyuda nga mihagbong lang og duha ka sinsilyo. Matud pa niya, sultihan ko kamo nga kining kabos nga biyuda labaw gayud og gikahatag kay kanilang tanan. Kay ang uban naghalad man sa ilang mga gasa nga sobra sa ilang bahandi. Apan kini siya, bisan sa iyang kakabos, mihatag sa tanan nga iyang gikabuhian. Mga igsuon, kini nga panghitabo sa Ebanghelyo, gitawag sa kadaghanan og the widow's mite. Mite, M-I-T-E. A mite being the smallest coin during the time of Jesus. Pero pwede sab nato siyang tawgon nga the widow's mite. M-I-G-H-T. Mite. Because in this poor widow, we find a story of remarkable, unexpected power. Unsa may nakalahi aning maong biyuda? Unsa may nakapahimo niyang dalaygon sa iyang gibuhat? Una mga igsuon, siya naghatag nga wala magpahinong. Kamo diha, kung muhatag mo, magpahinong mo? Daghan ra ba nato masuko gani no kung dili i-recognize? Ganahan gid ta kung imantala ang atong gihatag. Nabay markang donated by. Tinoo dili. Ganahan kung taga-dimiyaw ba kay honest? Ma-imagine nato mga igsuon nga kining maong pobreng babae mihulog sa iyang limos sa pinatago nga paagi. Kay maulaw man siya sa kagamay sa iyang gihatag. Wala gani siya masayod nga si Jesus nagtanaw kaniya. To give without asking for recognition. Usa kini kahiyas nga talagsaon og dalaygon. Talagsaon tungod kay kasagaran gusto mang gyud magpakita sa ilang kamanggihatagon. Gusto nga ilhon og pasalamatan. Ikaduha mga igsuon, kining maong babae naghatag dili sa iyang sobra kundili sa iyang kinatibuk ang panginabuhian. Sayon raman ang paghatag og sobra, dili ba? Ang paghatag sa salinsalin, ang paghatag sa mga butang nga wala na nato kinahanglana.
Pero ang tinuod nga gugma, mag-apil gyud og pagsakripisyo. Kini ang gipakita sa maong byuda. She gives until it hurts. She has little, but she gives everything to God. Kasagaran nato, dili ingon ini, muhatag lang manta sa panahon nga dunatay sobra, sa panahon nga dako ta ginansya, sa panahon nga nakadaog ta. Pero kining kabus nga byuda, nagtudlo nato sa tinuod nga gugma. Ang tinuod nga pagkamanggihatagon, andam mo tabang sa tanang panahon. Bisang gani sa kalisod o kapitos, muhatag siya basta adunay manginahanglan o tabang. Sa katapusan, kining maong byuda nagpakita og dakong pagsalig sa Dios. A deep trust in God's providence. Nasayod kining byuda nga dili siya pasagdan sa Dios. Adunay Ginoo nga mutabang kaniya sa iyang kalisod. Ug wala siya masayop. Nakita siya ni Jesus ug napasidunggan sa katilingban sa Dios. Hangtod karon ang iyang kamanggihatagon giila ug gidayig sa tanang mga matuuhon. Wala siya'y pangalan dinhi sa yuta tungod kay sa siya kabusman. Apan ang iyang pangalan nailhan sa langit ug nahimong inspirasyon sa tanan nga buot musulod sa gingharian sa Dios. Mga igsoon, karong adlawa atong gipasidunggan ang laing babae nga nagpakita pod sa iyahang talagsaong kusog ug kaisog. But the Virgin's Mite, si Santa Cecilia, nga nahimong patrona sa tanan nga adunay gugma sa musika ug adunay gugma sa paghalad sa ilang talento ngadto sa simbahan. Abi ninyo mga igsoon, ang iyang sugilanon maka-inspire sad natong tanan. Nahimugso siya sa 2nd century, panahon kini nga ang simbahan gamay pakaayo ug ang mga sumusunod ni Kristo gipanglutos pa. Adunahan baya ang iyang pamilya? Apan abi ninyo, ang ilang kadato wala makapalayo nila sa Dios. Sa iyang pagkabata kini si Cecilia naghupot og talagsaong gugma sa Dios. Ug makita kini dili lang sa iyang pagkamaampuon kundili og labi na gyud sa iyang gihuptan nga mga maayong hiyas. Gipakita man siya ang anghel ug giingnan siya sa anghel nga malipay ang Dios kung magpabilin ka nga putli. So kini si Cecilia tungod sa iyang gugma sa Ginoo nanumpa sa anghel nga magpabilin siyang putli sa tibuok niya nga kinabuhi. Apan ato na sayran, si Cecilia gi-arrange sa iyang mga ginikanan nga maminyo sa usa ka lalaki nga wala pay pagtuo ni Kristo. Ginganlan siya og Valerian. Nindot ang nahitabo niining duha tungod kay bisan kontra sa gusto, si Cecilia nahimong instrumento sa Ginoo sa pagkabig ni Valerian ngadto sa Kristohanong pagtuo. Human sa ilang kaminyoon, siyempre, magdulog na. Giingnan ni Cecilia si Valerian nga ang anghel nag-ingon niya nga ang Dios malipay kung siya magpabilin nga putli. Busa, yang giingnan si Valerian, tuguti ko nga magpabilin yung kong putli atubangan sa Ginoo. Si Valerian mingon kaniya, okay, musugot ko ana, pero pakit ako sa anghel. Nakamausad si Valerian siya, okay, sugot ko, di ta kahilabtan, pero pakit ako sa anghel. Unya kay si Cecilia mingon niya, okay, pakit on ka sa anghel, pero inahanglan magpabunyag ka una. Kamausad si Cecilia no, ha? Tuod man mga igsoon, nagpabunyag si Valerian ug sa iyang pagpauli, gikan siya gibunyagan, naabtan gyud niya si Cecilia sa ilang balay nga nakighinabi sa usa ka anghel. Perti niyang lipaya nga nagtan-aw niini ang iyang igsoon nga si Tibertius
nga nauban niya atong tumura ug nakakita sab sa anghel na himo usab nga Kristiyano. Abik ninyo mga igsuon, si Valerian ug si Suon nga si Tibertius na himong mga maisog nga sumusunod ni Kristo. Gitugya nila ang ilang kinabuhi kang Kristo haluyo sa mga pagpanglutos nga nagakahitabo. Daghan man ang gipapatay nga mga Kristiyanos panahon sa daotang prefect sa Roma nga ginganlag Tursius Almacius. Ug ang managsuon mao'y mitabang sa pagpanghipos sa mga patayng lawas sa mga Kristiyanos. Can you imagine that kind of courage? Sa paghibalo niini sa prefect, iyang gipadakop ug gipapatay ang duha ka managsuon. Tan-awa, silang duha mas nauna pa pagkamartir kay kang Santa Cecilia. Sa iyang bahin, si Cecilia nagibaligya niya ang iyang katigayunan ug gipanghatag sa mga kabus tungod sa iyang gugma kang Kristo. Sa pagkasayod niini sa daotang prefect, gipadakop usab siya ug gipadubduban sa mainit nga kalayo. Matud pa sa dakong milagro ang kalayo, wala makapaunsa ni Santa Cecilia. Ug sa iyang kasuko ang prefect ni sugo nga siya papunggutan sa iyang ulo. Samtang siya gipaantos, si Santa Cecilia naghalad og mga awit ngadto sa Dios diha sulod kasing-kasing. Ug ang mga anghel kuno nakiguban kaniya sa pag-awit og himaya ngadto sa Dios. Mga igsuon, talagsaon kini nga kinaiya. Nasayod kita nga kung kita malipayon, kung kita nakaginansya, kung kita nahiluna, kung ganahan ta mo kanta. Di ba? Bisan to ata sa shower room o kahana sa toilet, magkanta-kanta ta. Sa panahon sa kasakit, lisod ang pag-awit. Amen? Tinuod ba yan ha? Sa panahon nga sa puton ka inday, di ka kakanta. Sa panahon sa kalisdanan, maglisod ka og hatag og pagdaig sa Dios. Si Santa Cecilia, nagpahinumdum nato nga ang atong mga awit ug pagdaig sa Ginoo ihatag nato kaniya sa tanang panahon. Mga anak, kamong tanan nga mga sakop sa choir sa Dimyaw ug sa inyong rondalya ug sa inyong banda, please know how much the bishop and the church appreciate you. Pakpakan nato sila. Abi ninyo, matag-usan ninyo, di baya mahinungan? Sama mo sa katong pagkabos nga byuda ba? Naghatag sa inyong halad sa pagdaig sa Ginoo, di man mo mahinungan. Daghan man mo kaayo din ha. Pero please know, the Lord recognizes you. Each one of you. Padayon mo sa inyong pagpangalagad ha. Continue to give your offering to God. You don't need to offer big amounts of money. Here in the church, you only have to offer with great love your talent, your service to the church. Thank you so much. Happy Piesta kaninyong tanan. Viva Santa Cecilia!